Tuloy. Uy, kita. Apa juta ka score? Diba? Oh. 4-0. 0 lang eh. Ha? 0. Ayaw, gabay ka 5. 0 ba ito? Yari ka kapit. Gamitan buhok. Pusa. Pusa daw. A few moments later. Okay na ulit. Nice na.
all. 7-1. Siya, tabi mo na. Lipat ni. Doon na. Shooter. Nakatambak ay. Wala na. 9. Ay, no. 7-1. Tumba na sinila. Ano to pa? Toto? Kalau yung brado ang technical niya, yung ano na sinila. Na ito ah. Hindi na kayo. 9-3. Udol. Ah, nanti udol. Banda.